Mga kapuso, abiso sanglit sensitibo ang musunod nga balita. Usa ka 25 anyos nga inahan sa Cagayan de Oro City ang arestado human nga giunay ug patay ang iyang 4 anyos nga anak nga babae. Ang hinungdan sa krimen ang kasuko kuno sa sospek sa iyang bana nga dili niya makontak. Ani report ni Cyril Chavez. Dead on arrival na ang usa ka 4 anyos nga batang babae diyang gidala sa ospital sa iyang kaugalingong inahan, iyaan ug mga silingan sa Zone 6 Barangay Agusan, Cagayan de Oro City. Unang rason sa inahan nga nadalinas kuno ang bata sulod sa CR, rason nga napuruhan. Apan base sa pagsubay sa mga doktor, migawas nga sukwahi kini tungod wala sila'y nakitang marka sa lawas sa bata. Apan sa investigasyon sa Women's and Children Protection Desk sa Puerto Police Station sa inahan sa bata, mitug-an kini nga iyang natuok ang bata ug namatay. Dito rin ito ka ng mama nga gituok daw niya ang anak. Muna namatay. Oo, namatay na. Pag-abot sir is dead on arrival. Gilayong ginakop sa kapulisan ang 25 anyos nga inahan o gidetiner sa police station. Sa atong pakiginabi sa inahan nga si Jean, dili niya tinuod nga ngalan, gibutyag ni ene nga nag-ugat ang tanan sa iyang kalagod sa iyang bana nga tua sa Cebu City. Matud pa, sukad sa milabayng adlaw hantod nagbuntag kuno niadtong Sabado, wala kuno niya makontak ang iyang bana, rason nga nahinaykan ang anak. Nabuntungan ko po sir kasi ayun nga po kasi hindi ko po siya makontak nga po. Si yung asawa ko po sir, kaya nagawa ko po yun. May ginawa ba yung bata na ikinagalit? Sir. Dugang pagpaklaro ni Jean nga wala kuno siya gagamit og ilegal nga droga. Nagsisisi na po ako sir, nagsisisi na po ako. Na ganito yung nangyari. Opo sir. Ano ba, nawala ka sa pag-iisip mo o ano? Oo sir, nawala po talaga ako sa pag-iisip ko nun sir. Dugang saysay sab sa iyaan sa sospek nga nakurat kini diyang iyang naabtang patay na ang biktima sulod sa CR. Dako ang iyang pagtuo nga kung wala niya kini maabte, posibleng nadamay pa ang laing 1-year-old nga anak sa sospek. Anak kong gipost na ko ang pultahan. Just nakahigda naman ang bata sir. Sa CR? Sa CR, sa salo. Wala na malay, ana? Wala na malay. Ano man nakadugo? Ano ba? Wala man nakadugo sir. Naalay ka ng gaming garas dire. Sanglit mitug-an na ang inahan nga sospek nga siya gayod ang mihimo sa krimen sa pagpatay sa iyang kaugalingong anak. Nagpabilin sa karon dinhi sa Puerto Police Station ug pasakaan og kasong parricide o paglapas sa RA 7610. Kuha ang kaso kay dili lang sa pagpatay sa iyang anak, pati po iba di ang pag-abusar sa iyang anak. Kauban si Makoy Simpron, Cyril Chavez, 1 Mindanao.